Hallelujah, mayong buntag mga kablawiks, mga igsuonik sa Ginoo. Mayong buntag na naputa sa share puta pulong sa Ginoo. Mga igsuon unsa may kalainan sa agila o sa mga manok o laing mga mananap ng mga langgam, mga mulupad, mga igsuon. So may kalahiinan ana mga igsuon. Anang langgam langgam o agila. Ang agila malipay kung naay bagyo nga moabot, malipay hindi na sila maglakaw, malipay sila ang agila nga naay bagyo. So sama ra po na sa atong kinabuhi igsuon. Kung naa day mga problema pagsulay, i-consider nato na nga mga bagyo igsuon. Ug hunaon nato nga kita agila kay kanang igsuon maglipay ta kay taliwala ana mga storm nga niabot sa tong kinabuhi. Naa kay ang bagyo mao man ay atong pako, dili na tamo ana ang agila dili na mo kay wa na kung makakuan ka sa saktong anggulo ang bagyo may mapasaka nimo. Mo na igsuon kung arita sa umabasa pa tag Bible sa Isaiah kapitulo 40. Isaiah kapitulo 40 murag bersikulo 31. Bersikulo sulayan na to. Direo. Hallelujah. Sa Isaiah kapitulo 40 bersikulo 31, apan kadtong musalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Na isalig gyud nato sa Ginoo kay ang naay pagsalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Maglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, maglakaw og dili maluya. So kita di ay sama ato ang hunahunahon nga sama ta sa agila, musalig ta sa Ginoo, taliwala sa bagyo nga musar ka. Kung basahon nimo ang tibuok kapitulo Isaiah kapitulo 40, kung malampasan nimo amin ko anit bagyo una nga pareha ka sa agila igsuon, pareha ka sa agila nga sa dihang nagkakusog ang bagyo nagsakap ka, nagpataas ka taliwala sa mga problema nga niabot sa mo imong kinabuhi. Diha nimo mailhan nga mahibulag ka sa mga manok, taliwala sa mga struggle o pagsulay. Diha nimo masayran kung kinsay tinuod nimong higala. Kung nagmasakiton ka, nagbalatian ka, nabuang ka, kay nabuang ka sa mga pagdahig sa Ginoo, diyan nimo mailhan.
kung kinsay tinud-anay nga imuhang igsuon. Kinsay tinud-anay nga agila o kinsay mga manok o mga alay, mga langgam. Daliwala sa mga pagsulay. So, kita mga tao naata sa pagsulay. Mupaaway ta, kauban ang Ginoo. Muaway ta, kauban ang Ginoo. Kay nato gikuan nga isulob ang 6 armor. 6 armor ipiso mo siguro to. Basahon na to be 247. Ipiso. Dre siguro to ay. Dre ipiso size siguro to. Tong sulay para ipiso size. Udo. Ipiso size kapitulo. Ipiso size bersikulo, haleluya. Ipiso size bersikulo 14. Busa kang pangandam kamo. Gamita ang kamatuoran ingon nga bakos. Ang kamatuoran ingon nga salipod sa inyong dugan ug ang kadasig ug pagsanangyaw sa maayong balita sa pagigdayet ingon nga inyong sapatos. Dad-a kanunay ang inyong magtaming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini mapakapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo, gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Buhata kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini magbantay kamo sa lahutay gayud pagampo kanunay alang sa tibuok balaang katawan sa Dios. Naigsuon, isulob. Kung dili ka Kristohanon, napreso ka sa gubat. Pero Kristohanon ka, makigubat ka. Makigubat ka. Atong kontra di makita. Ato ang pakig-away dili lang sa dugo ug sa unod kundi sa mga daotang espiritu sa kawanangan nga naglatagaw. Mga distraction nga pamuhat sa kaaway. So igsuon, pasalamatan ko na ay paglipay ko na ay mga tribulation, mga paglutos. Una-una nga agila ka. Kay ang agila malipay ko na ay bagyo. Kay pako na niya ang bagyo. Sa dihang nagkakusog ang bagyo, nakataas po ng iyang lupad. Basta pangitaon ni mo ang right angulo. Nagkataas, nagkakusog ang impact na malipay. Malipay kay naman. Malipay ang agila. Malipay ang agila isuon. Hallelujah. Nindot kaayo may isuon. Wow, kinahalang. Tugyan na ginato ang sa Ginoo. Diha po nato makuha kung kinsa tong natawag na higugma tinudman ka nato. Nahigugma. Nahigugma. Grabe yung ison. Nga rito sa Santiago 298. Tunay kinalawan nato yung bersikulo po niya i-share. Arita sa Santiago. Mga igsuon isipa ang bula. Mga igsuon isipa. Santiago kapitulo 1 bersikulo 2. Mga igsuon isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo kay manasayod kamo nga ang inyong pagtuo isulayan lamang aron kamo mahimong maluhatayon. Paniguroa nga ang inyong pagkamalawhatayon mahingpit aron mo mahingpit gayud kamo ug dili makulangan sa bisan unsa na. So gisulayan di ay. Gisulayan maglipay di ita kay nga tanang matang sa pagsulay. Mao di nay magpatubo sa atong pagtuo. Kauban ang Ginoo. Gilutos, normal na.
gilutos, gidaog-daog, gipasakit ang istorya. Paglipay, igsoon. Huna-huna nga taliwala ana. Lupad. Lupad ana pangitaang right angulo. Hallelujah. Lupad lay. Kay ang bagyo mao nay magpasaka. Hallelujah. So, daghang salamat sa mga viewers. Kung bago ka lang nasa lantaan nga channel, ang pagdili niyo pag-skip ang mga ads, dako na nagtabang ani nga channel nga motubo. Yun man makatabang po ni. Shout out sa Living Light Christian. Ubos pagdumala ni Pastor Mike Manos sa Bulahan, Balogo. Yeah. Kung willing mo welcome mo. Kung Sunday alas 9:30 sugod ang huan. Service abot alas 12. Naalala na sa Kayaw ka Balogo. Mabiabihon man ang mga igsoon, welcome mo diha. Yo, ang Ginoo ray mga panalangin ninyo ani nga pulong. Hallelujah Lord. Thank you.